Usa-usa nga gipanghawas gikan sa eroplano sa Philippine Air Force ang mga portable tents o relief goods alang kini sa mga apektado sa linog sa Davao Oriental. Paspas ang unloading kay nagtinabangay ang mga sundalo, pulis ug Philippine Red Cross aron mahatod dayon sa mga nanginahanglan. Usa lamang kini sa kontribusyon sa Air Force sa ilang humanitarian assistance and disaster response operation. Nagpakita sab kini sa bayanihan ug teamwork panahi sa crisis o gisigurong madunol sa mga nanginahanglan ang mga hinabang. Bisan nagsigi pa ang aftershock sa linog sa Davao Oriental, padayon sa ilang pagtabang ang Angels in Red Vests sa DSWD, pinaagi sa ilang psychosocial first aid intervention sa mga babae o kabataan nga naa sa tent sa Municipal Hall grounds sa Tarragona, Davao Oriental. Importante ang psychosocial intervention sa mga internally displaced families aron mapayupayan ang ilang kahadlok o trauma sa pagtayog sa kusog nga linog niadtong Oktubre 10, 2025 sa buntag o gabii. Sumala ni DSWD 11 Director Roelio Delilis Aradanas ang presensya sa DSWD sa mga evacuation center aron ipakita sa mga apektado nga giunungan nila ang katawhan sa gikan sa kalisod hangtod sa paghawas gikan sa mga pagsulay. Beng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!